الحمد لله عالم الخفيات كاشف الكربات لا يعزب عن علمه شيء في الأرض ولا في السماوات ولا يخرج عن سلطانه شيء من الكائنات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pemangnin kasi Allah subhanahu wa ta'ala agyang kaiya bandingan tanu na kakuan tanu sa guna mipagintaw tanu sa kasisi tanu sa dunia na yamala na sa lungan na mauri agyang kaiya bandingan tanu na padaya ko mainot o badi imam bandingan sang kai amasa aw pa makabetadin pagilaya so betad tanu na tamaniman to na matatagur kita nuayas iko mga inged tanu si iko mga darpa tanu si iko mga baryo tanu bata di laburon so mga tao saya kibubaling sa giyong kutwaro marampi sa kaingadan kamadakal kiran na katuon agyang kai andi lagi daya agalabak adi may inang ka aw pa makabatano din diing gada-gada na padaya amyak kalala ay sasapar waga matano agama Islam nagupdaya amyak kalala kasabapan sakap kabinasaw karumai kasabapan sakap kabinasaw tiwalaya kasabapan sakap kabinasaw tutunganaya kasabapan sakap kabinasaw sisiringana kasabapan sakap kabinasaw diing giginawai abadigyang kai so kabinasaan agyang kai ang mga tao mga pangangatao giyang kai ang mga tao ang mga pangangatao, giyang kai ang mga tao ang mga paririmar, giyang kai ang mga tao ang mga pamamantak na mga tawaya pumbinasasiran sang kai aliawaw alupa. Mga tawaya bininasiran sa agama tanu agama Islam. Mga tawaya ayay pagumba ayam yang umeran, yang italing umeran ayay galabakiran na giyang kutwa di tanu di kapakang belag-belag. Mga tawaya ada aking gairan aguna ko manusia. Mga tawaya diran iteroon aden kapaariran si iko migagay mga tawaya diran iteroon aden kapaariran si iko kapkakontroleran ko tao way benar giyang kai akapangatao na aden nakabubenarai inunta na apia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumasan yan na miyasugat akatao mga tawai ini pamanintas siran u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagupiya kakapir siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto Quran yan mga tawaya aya betad u kapapagin tawiran na sa giyang kuto betad akapaka dadapanas away ilay ka din sa langon mga pangangatao kada amalakiran itamok. Ilay ka din sa mga paririmar, kada amalakiran itamok. Ilay ka din sa mga papapanta, kada amalakiran itamok. Dapan ang mga limpyo kiran ikang bubulawasan, dapan ang mga limpyo kiran ikang diditaran, mga resik ibetad, mga resik mambu igalabaka. Ino to nakayigiyang kutwa kalalaya sang kutwa darpairan sabab sang kutwa diran di kapangampit sa mga jin nagu mga syaitan nakagisu syaitan agusu jin na di mapaparo sang kutwa darpa alimpyo darpa asuti nagyuto mambu isabab agyang kai ang mga tao na suka pagampitiran ko mga jin mga syaitan na di saraw ni making ginawa gyuto sudiran di kapamamang ni sa mga ugup nagu mga tabang na kirarad kiran o syaitan na gusto mga jin agyang kutwa karsika ilang kamamuka din limpyo kiran ataw ugi inaw pagilitan o siran na si kukukumanon o agamatan o agama Islam na isa siran din apya kailutan o agamatan o agama Islam giyang kai akapangatao agugiyang kai akapangakasi o di nagyang kai akapririmar na degangan naya adiin degang o syaitan sa iku mga tao degangan naya adiin degang o syaitan ko mga tao kaanyan siran madididig na maapad sang panagyang kay mga malikmata gyang kuta kailay tanu hagiyip kasuayan ugay na di benar kamataguto malikmata padakabalsaw na balikmata aya kadaklan di siya di mangin benar nagu aya kadaklan pupagapas sagyang kay mga tao nagyang kuto ang mga tao ang mga lulubay para tiyasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang kuto ang mga tao ang makagudam sa kapakadadapanas o pamana kalubay. Nagyuto ipupagapas sa giyang kai ang mga tao. Igiraman to ad na miyada na siya pupagapas sa giyang kuto paririmar. Kakagi aya katawin niya sa giyang kuto paririmar na pure aden katawan yan sang kuto migagay. Away.
Igiraman tua adna kesakit na sepsung sa giyang kuta pamumulong udi na giyang kuta tao piangatawan na siya mambupsung sa giyang kuta pamumulong pangangataw kagito ko ni pakabulungon. Allahu Akbar. Napalayad na ya gelabaka kakakapiri. Aso Allah subhanahu wa ta'ala na piya makakapirian agyang kai ang mga tao si isa Quran. At igman ito Allah subhanahu wa ta'ala muakkidan kufra sahir wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Da kafir Sulaiman si kumasaw Sulaiman alaihi salam mas akawfat Sulaiman alaihi salam nakagi kumawafat sa kanyan na makauuntod sa kanyan sang kutwa kursiyan na mitatakan yan agyang kutwa takan na dakatukaw yung mga jin dakatukaw yung mga syaitan ubas kanyan miyaw madin o kapatay inunta na ayad na akyatukaw yaranon nakagi ko ulabungan bubukan agyang kutwa takniyan kagi ko kan apil agyang kutwa takniyan sa baba maputol so takniyan nagubo makatanas sa lupa so Sulaiman alaihi salam nagyuto pang kakatukawan o mga jin katukawan o mga syaitan miyawafat bes so Sulaiman inunta na miyatid akyawafat yan nakapakaunto diyan sa agyang kutwa unto dayan subhanallah. Napaduto sa mga dalil sa daa katawan nirang kumigagayb. Dirang katawan ubam yawafat sa Sulaiman alaihi salam. Inunta na sa Sulaiman alaihi salam na pedsagyang kuto makandidato kiran. Kandidato anyan sa mga jin, kandidato anyan sa mga ifrit sa gyang kuto masanyan. Kaya ko sunso kaya wafat o Sulaiman alaihi salam na ini pananalo o mga syaitan, mga jin, amitrayadur at tigiran asuman sa Sulaiman alaihi salam na aya sabab akya kontrolan yan sa gyang kay adunia na miyakang gulalan sa gyang kuto kapangatao, miyakang gulalan sang kuto kaprimar, miyakang gulalan sang kuto kapamantak, langwa kapanakutan ayran ini panulong ko mga tao. Na piyagura-dura dan mambu mga tao, nagyutoy kaya pangakakapir o mga tao. Agyang kuto oman yung makaw makiran sa agyang kuto habil, agyang kuto mga tao, amatao sa agyang kuto sihar na di ranon ditero na fala takfur, di ka kapir, di nga hindi paganad agyang kaya kapangatao kakakapir ay agal baka. Okay. Nagiyem ya karayarayag adalil sa gyang kaiya mga tao na mga kafir. Inunta na aya katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ijtanibus sab'al mubiqat panang gilin yo gyang kay mi pangasasala ang mga dusa. Miya makasala-sala ang mga dusa. At tigman to mga sahaba anton onon ya Rasulullah tigina sukipan ako tong ko Allah subhanahu wa ta'ala ug gyang kay sihar gyang kay akapangatao. Muttafaqun alayh. Wa qad kataba Umar ibn al-Khattab ila walatihi an iqtulu kull sahirin wa sahirah. Nagusto Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an sa gyang kuto amasanyan na pisuratan yan so uluan o maniinged pisuratan yan so uluan o maniinged na pitero yang kiran asa din sa mato niyo o di na matanto niyo as kanyan na pangangatao na bunuan niyo sa kanyan subhanallah bunuan niyo sa kanyan inunta na si kumasaw mga sahaba ridwanullahi alaihim so isa ko mga sahaba ridwanullahi alaihim na miyakay sa asumiyagad sa padian na siyagadan yan agyang kai amat agyang kai amama adi inggalabak sa balik mata di inggalabak sa balik mata na misa pa agyang kuto sahabi o di ko karibat na sa Abu Darda misa pa agyang kuto sahabi at tigina o pa makamaw makan saya mapitas siya ki aya sa agyang kay sulda padian naputulan na kan saya din sa ulo siya ki aya nakagyo ko mapitaon makuan yan awidan yan agyang kutwa awidan yan agyang kutwa kampilan yan na miyaw man yan unsaruman siya kyoto orian yan na sudin so kaya paka talikod agyang kuto malikmata amama ading galabak sa malikmata na piyotulan yan sa ulo piyotulan yan sa ulo Allahu Akbar saka mo tumambu si kumya nga una amasa agyang kaya mga paririmar na daalawa na ya ang mga bukag ang mga tao miya binaseran so di katutungan na yung mga tao miya binaseran so kapapagingad ang mga tao igiraman to ad na miya da bata dilaburo sa kayong dana igiraman to ad na miya da sapi nagyang kaimambu ang mga tao kaya daan sa sapi na magapasiran sa gyang kay paririmar na magpasira haging aparerimar na tigira na kun ana rimarang karami ande miya kasong siya kaya ande miya kantap siya kaya ang taonon imya man ko sa gyang kaya sapi amya napkagiro man gyang kaya aparerimara na aya miya katko miya kakwasang kanan asapi iyo na malamama aya miya kakwasang kanan asapi iyo na mapuro amama amay tamamama amalo kaulita mama subhanallah na dinyang buka balas adila dinyang buka balas angaran agyong kuta tekaw kakatawan yan aimbunon utaw kakagi bukag skanya na kad Imam Raka di benar uben yang kataw yagyong kuta miyakat kurun di benar kapamukag
Kau pama buka gyang kaya mga paririmar, ang mga tao, ap karimariran sumigagayb, na marimariran o andesiran pakala itamo ko. Na kanabada ang manusia abadi kabaya sa kapakalayan itamo ko. Nino ay sa mga paririmar na sirampan mga miskin, sirampan mga pobre, sirampan kadadapan, sirampan margan ikapapagintaw. Ino to? Nakagiayamat ang benar na di irang katawan sumigagayb. Di irang katawan sumigagayb. Away. Si ikom yang na masa. Masa mga yang na mga Muslim, mga ulo na mga Muslim. Namiya kay sa agyang kutwa dato mga Muslim. Namiya nagyan aadn mabubaling paririmar sa ngadiyan. Nakagisya ki oto na mauntol kukuman nagu ipkukumya sa agama tanong agama Islam. Na piya kay taluan yan agyang kay paririmar mabubaling sa ngadiyan. Ina ko kataluan ng mga sundarun yan, mga tantara yan. Ama kau makudato na inisaan sa kanyan udato. Tigin na bebenar paririmar ka. Tigin away. Na tigin na katawan ka sumigagayb. Na tigin away. Na inisaan sa kanyan udato. Tigin piraragun ilambe umurakan. Ay pagintawakan sa dunia. Pirapan ragun ilambe rakan sa kapapagintawakan sa dunia. Tigu paririmar ayaw bu alambar kahay dato na taloragun na kau makau kapatay. Na tigu dato asaka pira lamba ko omor ka ipagintaw nga sa dunia ay katingkapan sangka iya dunia tigu dato. Na tigu paririmar ayaw penakatayakan sangka iya dunia na talaw poloragum pen ama pagididakan na gua ko bukaw mau kapatay. Na sagyang ko to din auras na pitero yang ko mga sundarunian. Iman to din nagyang kay paririmar na potolin yung solo. Na piyotolan iran solo. Biyuno iran, sagyang kutod na oras. Sama na ito na miyatan to asukatero o paririmar na kabukagan. Kadami sampay sa 30 minutos na kaya puto na solo. Kasagyutod na oras na piya kay putolan uda to solo. Piya kay buno yan. Kaan matanto si kumada kalataw as mga paririmar na mga bukag. So mga paririmar na dirang katawan sumigagayb. Okay. Diran katawan sumigagayb. Inunta na sa mga imam rahmatullahi alaihim. Ayamala na miya panudul si ko hadithu Tirmidhi an Jundub. Atigman ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haddu sahiri darbatun bisayf. Aya punishment udi na aya itena ako kuman sagyang kuto pangangatao ataw nagyang kuto akapotoliron sa ulo. Allahu Akbar. Na miyaw pakat sa mga imam, patiman, patkataw imam. Akikilala ang tanong mga imam, sa mataan agyang kuto sahir na kafir. Gyang kuto pangangatao na kafir. Khasatan idha zaharat isti'anatuhu bisyatini wa taqarrub ilayhim. Bata dilaburun igiraman ito miya karayag udik na marayag agyang kutwadiran di kapangampit sa mga jin naguka pumamangniran sa mga tabang. Inus kita no mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nahigiraman ito adnab kasakit rakita no na kanabaya bulong yan na sungka mambusagyang kutwa pangangatao ataw. Sungka mambusagyang kutwa paririmar ataw. Kamiyak kalalanan adusa. Ayakatur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amya panutul ku hadis o Muslim man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 yawman sadin sa taw amakaw masagyang kutua paririmar fasalahu an shay na isa niya sa kanya sagyang kutua shay amigagayb adin yang katawan giyabu akay sa inyanon o pamana giyabu akay sa ingkaon lam tuqbal lahu salatun 40 yawman na daat terimaan asam bayangyan ko sulud o 40 gawi daat terimaan asam bayangyan ko sulud 40 gawi Allahu Akbar 40 laylatan daat terimaan asam bayangyan ko sulud o 40 kakagagawi ginan na mataganan o pamasomyong sagyang ko to paririmar orian yan na piyake rimar yan na dunian pangimnarin na anton apan mga dayagyang ko tato apiyang imnaran yan agyang ko tapteron o paririmar napakasul sagyang kaya ka parimar agyang kaya ka pangilay sa palad apiapan kasandagan na gunaking kanan kadi-kadi makapanako to da matao kumigagayb gyang kaya mga wata taman sa mga wata na miya suera na gyang kaya kapangilay sa kuris kapangilay sa palad at tigira na ilain ta kon apalad ganang kay ilain tay piray mapangarumang ka
Allahu Akbar. Nah, kapan aku tuanan? Adi tanu main ka atama ni mantu na adem peniman tu. Allahu Akbar. Nah, kepakai pen kikis tanurun agian kaya mga application pegantok niyan o kailang ka kawingan. Oy, na tigka mambu neno ka sumuldo ko ron, register ko ron, na kailangan ako mga di kawingan na mambu. Na anton ang mga di miyaso ak amay ka piangi benaran ka to, ati miya kapan ako to ka. Piangi benaran ka agian ko ta matag application, matag saya sa Facebook. Pimbala na agian kaya mga Kristiyan. Piangan tok kayo, andi ka kawingar ka. Subhanallah, subhanallah. Nah, ginan ikadidiligadwanan. Aya penubang kapangimnari ati Rasulullah SAW, man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul, saden sa tao ama ka masagian ko ta paririmar. Fasaddaqahu bima yaqul. Na urian niyan na pangimnaran niyan agian ko ta dinyan diiteron. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Na sabna ram yang kirian so ini turun ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam askan yan su Quran. Away. Na aya kapaka lidas tanu saya sagyang kai ang mga tao. Na kapanang gilaan tanu siran o batano papaka apas sagyang kaan dilagid ang mga tao. Okay. Inunta na siran mga rarayag ang mga tantara, mga sundaro o syaitan sa isang kai aliyaw a dunia. Siran mga rarayag, mga sundaro o syaitan apapugusar niyan sa kapmina sa iran sang kai aliyaw alopa. Allahu Akbar. Ino igira na adni gira mga galbak kailangan asaktan na pagkadipinsa tanuron ginawa tano puun si iko syaitan puun ko karataan yan na adan ay nin orak tano o agama tano agama Islam. Ibarat yan na mialoy sa giyang kuto hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna syaitana yanfiru minal bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Mata na syaitan na pupagawat niyan agyang kuto awalay kebetiaon agyang kuto suratul Baqarah. Enos kana igirap metia ka sa surah, igirap metia ka sa Quran na ayat metia nga na suratul Baqarah kauadin amarata ama kasusul sa walay niyo na para pupakaliusiran nagu para kaawat kanunian. Away, ang kanunian di pekobay. Padiam panagiang kuto igira manunto dia gebsu manusia, igira pengagebsu manusia turatud na aya mialoy sa hadith na giyang kuto igira manunto ang gagebga ading kadengker kapag na sugan Rasulullah SAW na igira apagdam ka sa gagebga na panamana maring kay maar na kauto na udad na kita karnang kaon oded na okita kaarnang kaon na pil na nga angar ika. Pil na nga angar ika. Ino to, nakagigingot ka pilkaingon, gingot ka pilkaingon na mialoy si iko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kapakay akasuldan no to o syaitan. Agyang ko to, kel ka ingka kungar ika agyagab ka. Kapakay akasuldan no to o syaitan. Saka mau tumambu apmbetya tanu sa suratu udina ayatul kursi sa ikoy giramano to apapakaturog tanu ka antano kaawat udina antano papakalindung sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giramano to miyabatya ka su ayatul kursi sa giyang kuta kagago ikapturog ka na di ka din pagubayin o syaitan taman sa kapitang ka. Masya Allah. So giyay mga buba mga kakampat ang deuwan o agama tanogam Islam sa antano mamakalidas sa giyang kai hindi lagi daya agalbak ayamala na pananggilaan tanwa agyang kaya mga tao pananggilain ka agyang ko to mga pangangatao kana baka agyang tigira na kasakit ka kakakataoan ka na batiga ay mambuang mga pamulungar ka na pangangatao tao mamagpadaanan langon aya kabayaran agyang ko to kapakakapir ka mamu aya kabayaran agyang ko to kapakasupak ka Allah subhanahu wa ta'ala na di ka kiram kiswaswa bata dilaburun agyang kay ang mga paririmar ang mga tao amia kadakal supari rimar alagi dumia kakep agyang kuto kagda matanuron agyang kuto mga pamumulong pepengampit sa mga jin mga pamumulong pepengampit sa mga malaika mga syaitan napaliad na ya isa sa par agama tanu agama Islam sa apiasyatan bukya tagu isa diyang ka sa pakandunong Qur'an sallam sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.